guys, ipakita ninyo ang welding na sa kita kayo mga guys, daghan kaayo. Wow, kadaghan guys. Daghan kaayo guys. Mga kundo na siya guys. Dagko ayo ay. Na bago na po naghimo, maghimo na siguro po na sila. Kita ninyo. Bago kayo eh. Ay, wala na makita. Gitabunan. Natabunan sa kakuan. Mangita na po ta. Katabunan sa kalsada. Okay. Nanapod. Pero kagmay ra ni siya. Sa tuwa pa ka na dili di siya pundo kadang bila mo ni bila sa ila guys, gagmay kaayo pero katuko na pundo. Wala na guys, nakuha na sa kalsada mo ni kalsada nila guys. Kita na po do. Wala na kuan na. Wala na kalsada na ni siya. Indot kayo lang kalsada, ibaw na lang. Ay, wala na makita. Likod ani siya nga kasada, mga bahay ni siya. To na ano to nindot ka tao. Nasa lipdan lang. Uy, mga Bisaya. Well, tanawan ninyo ba? Ako isyo ninyo ang kuan ha. Mga building diri ha. O punta kita building oy. Nasalitan sa kalsada. Nagsakay ra magkubay sa bus. Wata kita building. Mangita tag building ha. Noy kasada nila diri. Nagsakay ra mo sa unahan mga kuan siya building nindot kayo guys. Kita na kayo. Nasa sa na sad. Unahan nasa lip din sa kalsada daghapuan. Tanawan ninyo guys, tanawa daghan kaayo pero sa unahan na lip na mangita na po ta guys.
kan tag digli maslipdan. O kana guys, wa na masalipditan on nindot kayo guys. Masalipdan na sad. Dito tak ada kan kaayo. Kita ninyo? Direct kita kayo. Ala na. Kalsada na po, bukid na po. Tanawan ninyo. Pero bukid. Kita ninyo? Bukid na po. Building na sa na magumma sila guys. Nagumma mga tao diri. Nasa lipdan na sad sa kuan kalsada. Muna ilang lubnganan ba guys? Kanang murag naglingin bitaw. Pero private na siya, mga ang pamilya ra tong kuan. Bukid na pod. Mga building guys. 안녕. 엄마 안녕. 안녕. Angyong. Wigo. 이제 출판이랑 됐어? 나윤이 지금 몇 살인데 나는 2004년이 와잖아. 앞으로 19년이야. Tara pod ay. Halip na pod. Bilaran na siya, bilaran ito guys. Dili na siya pundo. Kay kalsada diri no. Pero siya pundo na siya. Kanang kuan. Makita niya.
ka na nagbuma. Goodbye guys. Thank you for watching.